Karon maoy gasa by Jaime M. Arnejo. Ang kagahapon milabay na lang, sugilanon nga gitago sa hunahuna, mga leksyon nga naghulmas sa kanabuhi, hilom nga pahinumdum sa atong pagdaog. Ang ugma misteryo na nga naghulat, walay kasiguruan nga iyang forma, ang puno sa paglaom ug damgo nga nag-auhag sa kasing-kasing mula hutay. Ang karon mo'y gasa nga buhi, matag gininhawa usa ka pasalamat. Dinhi mo tubo ang tinuod nga kalipay, sayano ug matinud-anong pagpuyo. Busa, ipayang matag higayon, buhata ang maayong nga imong gusto, mapabiling tinuod og realistiko, kini masinati ang kahulugan sa kinabuhi. Dawata ang kausaban nga moabot, isalig sa kusog ang mataglakang, sa pagkamapailubon makit-an ang kahayag, na magiya sa dalan nga padayon. O sa matagbuntag nga musidlak, bagong higayon ang ihatag kanimo, padayon sa damgo nga may kaiso, kaya kay kinabuhi tagdon nga regalo. Mga kabalak, pwede ra ka mamusen og balak sa itong messenger account o ako kining pagabasahon. Ayaw kalimti ang pag-like, comment ug share sa itong video. Daghan-daghan kayong salamat sa inyong suporta.